Suportado sa Davao del Norte Police Provincial Office ang bagong gipatuman nga sistema ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang direktor sa PRO-XI ngadto sa kapulisan sa tibok Davao Region. Sumala ni Police Colonel Alexander Serrano Jr., ang direktor sa Davao del Norte Police Provincial Office, dako ug matabang ang bagong sistema. Milambo ang ilang komunikasyon tungod sa epesiyente ug paspas nga monitoring ug reporting sa mga panghitabo sa area of responsibility sa mga pulis tungod sa gigamit ng mga handheld radio ug body camera. Pasalamat mi sa among regional director kay na-improve gina mo among communication equipment now. Well, in fact, nami katong gikan sa PNP Hitera, and then we also purchase katong 1 prime nga radio nga katong sa mga power plant nga dili kaya katong ginasaligan mao garo kani atong bandera nga repeater lang sa samal. Sa panabo gani dili siya kaabot. So nagpalit mi katong mga handheld nga radio mo tong paspas na karon ng atong communication. Kami po mismo ang region nagakuha kami og roll call sa mga COPs, mga patrollers. Dako usab ang natabang sa Police Visibility Program sa pagpakunhod sa mga krimen sa Davao del Norte aron mamintinar ang peace and order situation. Mas gipaligod pa sa kapulisan sa Del Norte ang ilang koordinasyon sa probinsyal ug lokal nga gobyerno. Ado naman tay budget dinhi sa province nga para sa peace and order. So within sa budget ginahatag na to na o unsa pay extra nga atong ma-provide alang sa atong kapulisan. Ug usab nagahatag po tag dugang suporta sa atong kasundaluhan para sa purpose nga ma-maintain gid nato, mapadayon nato nga ma-maintain ang peace and order situation dinhi sa probinsya sa Davao del Norte nga safe. Gisiguro sa bagong sistema sa PRO-XI nga makarespondi dayon ang mga pulis panahon sa emergency ug insidente sa ilang AOR. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.